Manan. Sa Kaaw. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si David. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, You'll Be in My Heart. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Bukinig ko sa kalalaki nga taga Cebu City. Nga tumatatampo, nagdasingan nga David. Dong, ikaw di bahala sa itong anak ka. Day, Ayaw siya pasakti. Diyos ka. David, mahal kayo, tika. O kang atong anak. Mahal kayo. Mahal kayo to. Diyos ka. Diyos ka, Day. Day! Diyos ka! Day! Bay, kuyog na mo sa weekend. Ha? Asam ta? Laagod. Nasa may pailaila ni mo. Hindi na ko ba eh? Bay, tulo na katuig. Milabay, sukad na namatay ang imong asawa. Nasitsis ka. Ayaw didi mong kauglingon nga magmalipayon, eh. Yun na. Bay. Sige na ba? Panahon na nga maglingaw-lingaw kag balik. Bay, mo ni akong gigon nimo, si Valerie. Val, ako amigo. Si David. Ay, nice to meet you. Nice to meet you, Pod. Tinuod din ang giingon sa imong amigo na ko nga gwapo ka. Oh, Oh. ha? Oh, ha? Uy, Aha. mauwa ko sa tana. Tinuod bitaw, gwapo ka. Cheers! Oh, cheers. Ako ba? Imantayon magi ko, no? Kabantay ko ay. Sige na lagi mo kuyog ni Valerie. Saman, ganahan ka niya? Ang tinuod ba eh? Akon. Gaan akong buot niya. Unya, dagang sambutang nga magkasinabot mi. Sa akong tanaw po niya, buotan siya. Okay. Kung nahigugma ka ni Valerie, panguyabe. Bay. Mana, Val. Ganahan ko ni mo. Kung musagot ka, o dawaton lang ni mo nga kong anak. Manguyab ko ni mo. O kung imo kong sugton, mag-ipon ta. David ang tinuod. Ganahan sa kunimo. Sa una pa lang higayon nga nagkita ta. Nakagusto na dayon ko nimo. Tinuod. So, unsa man? Gisugot ako ni mo? Yes, David. Og, musugot ko nga mag-ipon ta. Salamat, Val. Isaada ko ni mo. Buhaton ako ang tanan naron, matagan kag mayong kinabuhi. Salamat, David. Val, ang akong anak si Pexi. Pexi, nak, si Tita Valerie ni mo. Hi, Pexi. Siya na kung pag-ong mami, papa? Oo, nak. Ganahan ka? Yay! Naanak ko'y mommy! Salamat ha. Nga gidawat ko di mo si Pexi nga muragi mo. Dili man sad gudli sa di gugmaon si Pexi kay grabe man ka sweet bata ah. Lagi?
Val, Mm. naon to'y plano? Plano? Oh, gusto ko nga mulargas gawas. Aron, mas matagan ta mo ni Pexi og nindot nga kinabuhi. Unsa? O niya. Biyaan ko ni mo nga magbantay sa imong anak. Valoy, Ang buot ako ipasabot ba? Magunsa na namin si mong anak kung wa ka. Val, maunta na akong ihangyo ni mo. Samtang to ako sa layo, ikaw na ibantay ni Pexi din eh. Kung okay ra. Gusto lang ko nga matagan ta mo. Labaw pa sa inyong gikinanglan. David, Wako'y lain to mo. Kundi, matagan ta mo kalipay. kung maon na. O sige, okay ra. Basta baya ha. Dili ka mangita og lain dito. Isaad ka na, Val. Mahal kita mo. Kumusta man ka diha? Niya, Val. Okay ra. Nadawat na ni mo akong ipadaga hapon? Yes, Han. Thank you kaayo ha. Nakapalit ka ko sa kung mga gusto. Si Pexi, kumusta man? Pwede na ko siyang maistorya? Ako siyang ipalitan sa mga duwaan nga gusto po niya. O niya, may mga sinina po siyang bag-o. Ako bitong giingnan nga nanawag ka pero na, busy na kayo siyang duwaan nga bag-o, uy. Mau ba? Taon sa kong anak, eh. Nahala, sige. Ingnalaw niya ko kung unsay kinahanglanon ninyo ha, Des Bay? Aron makabadarayin ko? Okay, Han. Thank you. Pagamping diha, ha? Sige Han, kamo ba diha? I love you. I love you too. Unsa? Sugad ba sugad sa imong paglarga diha? Wag ka makasway og video call sa imong anak nga si Pexi? Oo, bay. Laim na kong feeling, bay. Oh, nga naman day. Unsa ba day mong duda? Wa ko'y magduda, pero lagi na akong gibati. Okay, ani na lang. Aron mahilo na ka. Wadto niya ako sa inyo kung makalugar ko, ha? O niya, balitaan na ka. Sige, bay. Salamat. Uy, ang mong silingan bining chat. Ano mo ka? David, ako pa nimo muli ka. Kay naagay dili maunga panghitabo dinhi sa inyo samtang waka. So may pasabot niya ini. Nga nung nakulbaan kong mayo. Di may mo. Kinalang mo pa uli ko. Og di ko mo pahibaw ni Valerie. Aron na ako gid mismong makakita kung nabay dili mayong panghitabo sa amo. Niyan ako sa Pinas. Ug niyan ako tungod sa Mumbai. Og nagpa-as if kong tama. Nagsuloob ko ning overall uniform para maintenance. Usa ka kap nga dako og baga nga face mask. Ingon man fake nga glasses. Siguro kung di ko mailanan niya. Manuktok lang ko. Mayong buntag, ma'am. Ako day ang plumber. Naara dito sa kusina ang gripo nga ako ipatarong. Dali aha, kaya ako'y bisita nga moabot karon. Laos lang dito sa kusina. Sige, ma'am. Sa Miss Pexi. Anong mo siya din eh? Auntie Val, pwede o niya na lang panitiwasan og laba. Sakit na kayo kong kamot. Anya, gutom
baya, maong lihok diha. Inuo Ayaw ko. pag sige kinapulan. Kadaot na sa akong anak. Lexi! Hinaaka, Papa! David? Ikaw na? Nagpakaroon ingnon ka nga, plumber? Oh, ako. Aron akong makita ang tinuod kung unsa gyud ang panghitabo. Gisalig na ko nimo ang akong anak. Unya mao na akong makita ron. Gihimo nimong katabang ang akong anak. Ha? David, wa, uy! Nagduwa-duwa raman ni. Hilom! Sugod karon, buwag na ta. Ug pahawa din sa kong panimay. Hayop ka! Ako yung siguro nga bayran nimo ang mga luha ni Pixie. Ang imong pag-abusar niya ug ang pagpasakit niya. David, sorry! Sorry, pasaylo ako. Husto na ba? Sayop kayo nga gipasud ka na ako sa among kinabuhi. Nagtuo kong nakailan ako nimo. Wa man di! Come stop your crying, it will be all. Sakit kayong mahibawan nga mao na dito'y kahimtang sa akong anak. Samtang ang babae nga akong gimahal o gisaligan, nagpakahayahay og maayo sa akong kwartang hinaguan, unya gihimo lang makaluluoy ang akong anak. So kada to, wa na gid ko mulargag balik. O karon, mas gipili na akong mahimong single para mas makafocus ko sa akong anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni David nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo. Awit karagalahan, you'll be in my heart. Ang mong kaagi gibatan no doon sa radyo ni Jelly Haka o kubos sa direksyon na Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag, mga sukig ti paminaw, kinasing-kasing ko kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang iniining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayo, daghang salamat sa inyong pagpamina.